Hupan nga naestablisar sa mga katsila nga mga konkistadores ang ilang pag-okupar sa Dakbayan Sugbo nga usan na kini ka kolonya sa nasod sa Espanya ngadtong 1565 ubos sa liderato ni Manuel Lopez de Legazpi. Kapin sa usa ka dekada ang nilabay, niabot sa lungsod sa Ilongos ang unang mga grupo sa mga paring Hisuita alang sa pagsabuwag sa Kristyanismo dinhi sa isla sa Leyte. Aron nga dali nila nga madani sa pagkakos sa tinuuhang Katoliko ang mga nitibo kaniadto nga nanimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos ubos sa liderato ni Dato Magahong, ilang gitukod ang usa ka simbahan nga ginama lamang sa mga kawayan ug nipa. Sa samang lugar nga gikahimutangan karon sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Giedukar nila ang mga nitibo sa moderno nga pamaagi sa panginabuhi o gipaylaila sab nila ang ilang mga nagkadaiyang mga hiraminta ngadto sa mga nitibo nga kaniadto wa pagyud sukad masukad makit-i sa mga nitibo nga Hilongos nun nga nagpuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos. Sa sayong nga bahin sa 1700s, ang pangu sa kaparian nga nagbase dinhi sa lungsod sa Ilongos mao si Padre Leonardo Silis Diaz. Siya ang responsable sa pagpatukod sa simbahan sa lungsod nga ginama na sa mga solidong bato ug ang pagkural sa palibot ini sa mga batong bantilis ug lakip na usab ang pagbabarog sa solidong bato nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Sigun pa sa napatik sa kasaysayan sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos nga gibanabana nga kapin sa 2,000 ka mga tawo gikan sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom karon nga kaniadto sakop pa sa lungsod sa Ilongos ang pugsanay nga gipatrabaho sa maong proyekto. Ang pugsanay nga pagtrabaho ubos sa panahon sa mga katsila gitawag og pulo. Pugos nga pagpatrabaho sa mga Pilipino nga way suhol bisan usa ka dako. Giingon nga ang pagtukod sa simbahan, sa kampanaryo, sa kumbento o ingon man sa paril palibot niini nga pulos mga solidong bato nilanat og kapin sa 30 ka tuig. Sa tuig 1737, human nga nakumplito na ang pagbabarog sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, hingpit na kini nga nahimo nga usa ka parokya nga nisagop sa Immaculada Concepcion nga maoy iyang santos nga patron. Paglabay sa napo ka tuig, human nga nahimong parokya ang lungsod sa Ilongos. Nakahukom mga paring Hisuita nga aron nga mas mapasayon pa ug mas mapadali pa ang pagsabuwag sa Katolisismo dinhi sa isla sa Leyte. Ilang gibahin-bahin sa tulo ka mga distrito o residensya ang Leyte. Kini naglangkob sa Palo, Carigara ug sa Hilongos. Ubos sa distrito o residensya sa Hilongos, mao ang mga pueblo sa Palumpon, Puro dito sa isla sa Camotes, Ormoc, Baybay, Maasin, Sugod, Liluan, Hinunangan ug ang Kabalian. Sigon pa sa record nga gibilin sa mga paring Hisuita nga niadtong 1754, giingon nga gisulong ang lungsod sa Ilongos sa ilang mortal nga kaaway nga mao ang mga Moro nga mga Milanaos ug Ilanaos nga gihilagway nga mga balasubas o giingong managit og mga tao. Sumapas kasaysayan nga kapin sa 2,000 pod ka mga Milanaos ug Ilanaos ang iatake sa lungsod sa Ilongos. Apan sa wa pa makadunggo ang mga Moro sa lapihan sa lungsod sa Ilongos, naalirto ng daan ang mga Hilongos nun sa nagpadong nga mga sakinan sa kadagatan sa mga Moro, pinaagi sa pagbagting sa higanting kapana sa kapanaryo sa simbahan nga mao'y nagsilbing turi nga lantawanan sa mga magbantay sa kadagatan aron nga mapanalipdan ang mga Hilongos nun gikan sa ilang mga kontra nga moatake. Naglumbaanay sa pagsud sa simbahan nga bato ang tanang mga tao aron dili sila masugamak sa kaalautan gikan sa makamot sa mga Moro. Sumapa nga sud sa 12 ka adlaw, nagliw-liw ang mga Moro palibot sa paril nga bato nga nagkural sa tibok simbahan sa lungsod sa Ilongos sa ilang tinguha nga makasud. Apan bisag giunsa sa mga Moro sa pagbaniobra, wa gyud sila nahimo sa lig-on nga depensa sa mga Hilongos nun nga kapin sa usa ka metro nga gibag-on sa solidong bato nga paril nga naglibot sa tibuok simbahan. Hangtod nga nakahukom na lamang ang mga Moro nga mobiya na lamang dinhi sa lugar, sanglit wa man sila nando bisan pag giunsa nila. Nyatong tuig 1901 atol sa pagpanghingusog
sa insureksyon nga gipanguluhan ni Kapitan Francisco Kikoy Flordelis batok sa mga banyagang Amerikanong sundao nga maoy ni banos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giingon nga gidauban sa mga banyaga ang simbahang Katoliko sa lungsod Silongos human sila naghuwis di kutsilyo dinhi sa lungsod. Kana gumikan sa pag-ulbo sa ilang dakong kasuko batok ni Kapitan Kikoy human nga masugamak og nangamatay ang pipila nila ka mga sundao human nga gibanhigan sa grupo niini ang mga Amerikano ug way bisan usa sa mga hilungos nun ang nitugan kung asa nagtago o nagluklok ang mga pulahan o ang grupo sa mga insurrectos nga gipanguluhan ni Kapitan Kikoy Flordelis. Naog daw gyud in taon sa hingpit ang mga kahoy nga dapat sa simbahan sa lungsod Silongos. Lakip na usab ang kumbento niini. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na nga giayo ang simbahan sa lungsod apan wa na gyud pabalik pa pag-ayo ang naog daw niini nga karaang kumbento. Og niadtong tuig 1968, gibindisyonan ni Arsobispo Vicente Atabiado ang bag-o nga nahuman sa renovation nga simbahan sa lungsod Silongos nga mao na karon ang kasatangang hitsura niini. Dinhisab sa simbahan sa lungsod Silongos gibindisyonan niadtong 1978 ang labing unang hilongos nun nga Padre Cora nga nahimong auxiliary bishop dito sa Dumaguete nga si Monsignor Salvador Modesto o mas daila sa mga hilongos nun kaniadto sa tawag nga Padre Badong o Monsignor Badong. Sa kasamtangan, ang simbahan sa lungsod Silongos nagpabiling lig-on nga testamento sa kalig-on sa pagtuo sa mga hilongos nun sa labawng makagahom o sa paglabay sa daghang mga anyo. Nahimo kining simbolo sa kamabulukon sa kinabuhi sa mga hilongos nun sukad pa sa kakaraanan. Ang usa ka merkado publiko sa usa ka lugar maisip nga mao kini ang makapakita sa kitibukan nga hulagway sa usa ka dapit. Kini mao ang labing una nga barometro sa usa ka tawo sa paghulagway sa usa ka lungsod kung malambuon ba kini o dili. Ang lugar nga sentro sa komersyo og diin adto magliw-liw ang kitibuk-ang dugukan sa ekonomikanhon nga kasikas niini. Sigon pa sa mga banyagang pinulungan nga kini mao ang show window sa usa ka lugar. Ang merkado publiko sa lungsod sa Silongos ana agyod ako lugar sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hasta makapila na nausab ang hitsura niini. Gumikan sa daghan sab nga mapanghitabo nga nakapatukmod sa maong mga kausaban. Base sa nahipatik sa mga libro sa kasaysayan sa lungsod sa Silongos, ang original gyud nga nahimutangan sa lugar sa komersyo sa lungsod, layo ra kayo sa kasamtangan nga gihimutangan ini, kundili ang sentro sa komersyo kaniadtong sayo nga bahin sa mga tuig 1900s, tuan nahimutang sa sitio Lipata sa lungsod Silongos. Sa panahon sa pamunuan ni Kapitan Pedro Indong Flordelis, niadtong tuig 1906, ngadto na sa tuig 1910. Unang nasimento ang desisyon sa pagbalhin sa kasamtangan ni ini nga lokasyon sa sitio Lipata nga sakop sa barangay Western Poblasyon sa lungsod Silongos. Ngadto kini ibutang sa kinatung-an gyud nga bahin sa lungsod. Kini aron nga mahimong paborable sa tanan nga mga hilongos nun ang lokasyon sa merkado. Si Kapitan Indong Flordelis ang labing una nga opisyal sa lungsod sa Silongos nga nag-establisar sa usa ka lugar og diin adto ang sentro sa komersyo sa lungsod og diin adto sa ipahigayon ang pagbinayloay sa mga salaping cash sa mga mamalitay bugti sa mga produkto nga gitanyag sa mga negosyante. Nimugna niya ang mga kinaunhang tindahan alang sa mga namaligya og isda ug man karne subay sa gamay sapa nga nitadlas sa kinapusuran gyud nga bahin sa lungsod nga mao na karon ang kasamtangan nga nahimutangan sa isdaan o sa karnihan. Sa maong mga tuigan, 1906 ngadto sa 1910, gamay lamang o dili laom ang sapa sa Tianggi. Dili sama sa iyang kasamtangan karon nga hitsura. Apan sa paglabay sa kapin sa tulo ka dekada, gikan sa pag-establisar ni Kapitan Indong Flordelis sa permanenteng Tianggi sa lungsod, sud sa mga panahon ni Mayor Inocentes Titing Villaflor,
nga nigunit sa rinda sa pangamahanan sa serbisyo. Seryoso niini nga gisagop ang posibilidad nga gikan sa kadagatan ang mga mananagat moderitso na lamang sila sa merkado publiko sakay sa ilang mga sakinan sa dagat aron nga di na moagi pa ang isda sa tao nga moapil sa transaksyon sa negosyo sa isda. Hinungdan nga ang gamay kaniadto nga agianan sa tubig gikan sa karon Jerstram ngadto na diretso sa dagat sa Barangay Puntod gipalawman kini o gipalapdan. Sigun pa nga bisan pa sa kadako sa maong trabahoon ang pagbugwal sa lapok ug yuta sa sapa aron sa pagpalawom o pagpalapad niini apan way bisan usa ka diyoy nga gitakilid ang panulanan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit ang gimanduan ni Mayor Titing Villaflor na maoy mamanso sa maong gibuhaton mauman ang mga negosyante sa bag-ong merkado kaniadto nga mga tax delinquent o mga ligoy sa pagbayad sa ilang obligasyon ngadto sa gobyerno pinaagi sa buhis. Giingon nga ang pag-abli sa Little Panama Canal sa lungsod sa Ilongos gisugdan sa tuig 1930 ug natapos kini sa tuig 1939. Sa tibuok probinsya sa Leyte, kun dili manggani sa tibuok Rehiyon 8, ang lungsod sa Ilongos lamang ang adunay way sama ka inantigo na papahiluna sa iyang merkado publiko. Apan dili lamang mga kaugmaran ug daw puno pirmi sa himaya ang nasinati sa sentro sa ekonomiya sa lungsod sa Ilongos. Gikan sa katukuran ini hangtod sa modernong panahon karon. Hasta makapila gihadla og mga pagsuway og mga lamas sa kinabuhi nga nitayog sa kalig-on sa pagkikigbisog sa mga Hilongosnon sa kinabuhi. Tuig 1901 ang kinapusuran sa lungsod gikastigo sa gihulagway nga labing distroso nga baha nga niigo sa lungsod sa Ilongos. Gani sigon pa ni anhing attorney Herminio Manominyong Villaflor nga mismo ang usa ka puthaw nga tulay nga gibutang sa salog sa lungsod sa Ilongos ang wa makasustenir sa naghaguros nga tubig baha nga nigayot sa lapad nga mga katigayunan sa tibuok yun lungsod sa Ilongos labi na sa merkado publiko. Tuig 1951 ang pagkusukoso sa malaglagon nga bagyo nga Ami ang nitangkugo sab sa pagdagmal sa mga Hilongosnon gumikan sa lapad kaayo nga baha sa merkado publiko nga adunay gitason nga kutom sa dughan sa tao ang tubig og nagpabilin kini sud sa pipila ka adlaw sa lungsod sa Ilongos. Samtang gikan sa mga pagbaha buwan sa Abril tuig 1984 Huwebes Santo katong dako ni Ulbo ang dako nga sunog sa merkado publiko sa lungsod sa Ilongos. Angat pista sab niadtong Disyembre sa 1998 daw sa way katapusan nga gitilap-tilapan sa naghagiyos nga kayo ang 90% sa mga establishmento sud sa merkado publiko sa lungsod sa Ilongos. Sigon sa kabumbiruhan sa lungsod nga ang sunog nitong 1998 sa merkado publiko mao ang labing dako o labing distroso nga sunog sa tanang mga sunog ni Ulbo sa lungsod sa Ilongos sukad masukad. Samtang sa dekada 2000 ngadto na sa tuig 2005 giyano rasab kayo sa paglamoy sa ni Ulbo nga kayo ang makaraan nga mga panimay o establishmento sa mga pribadong bahin sa commercial district sa lungsod. Usanan ini ang ancestral house sa Banay nga Alcuino. Masulubon nga gisudong sa mga Hilongosnon ang nagdilaab nga karaang panimay nga usa-unta sa mga hiyas sa karaan nga Hilongos. Apan taliwa na ining tanan nga mga lamas sa kinabuhi nga gisambog sa kaytas-an. Sa pagligid sa kinabuhi sa mga Hilongosnon, pabiling isog ganiharong sa mga hagit ug di magpalupig sa bisan unsa nga mga pagsuway ang mga Hilongosnon. Ang Hilongos Airport mao ang usa sa tulo lamang ka mga tugpahanan sa tibuok probinsya sa Leyte nga mao ang Ormoc Airport ug ang Daniel Z. Romualdez Airport dito sa dakbayan sa Tacloban. Ang Hilongos Airport o mas naila kaniadto sa tawag nga landing adunay kinatibuk-an nga kapin kun kuwang 5 ka hektarya sa yuta. Ang runway niini adunay gitas-on nga 1,800 ka metro ug gilapdon nga 100 ka metro nga inabunuhan lamang og yuta. Gikonsiderar nga usa ka community type nga matang sa tugpahanan ang Hilongos Airport
Sukat pa kaniadto hangtod karon nga ubos sa pagduma sa administrasyon sa Civil Aviation Authority o CAAP. Ang tugbahanan sa lungsod gisugdan sa pagtrabaho kaniadtong sayo nga bahin sa dekada 50 ug sugod kini nga nahimong operasyonal sa tunga-tunga na nga bahin sa dekada 60. Sa administrasyon ni kanhi Mayor Emiliano Melgaso sa sayong bahin sa dekada 50, ang karon tugpahanan na sa lungsod usa lamang kini kalapad kaayo nga kamaisan nga tipik og kabahin sa usa ka dakong asyenda sa kamaisan o katubuhan nga gipanag-iya sa banay nga Artadi. Ipakigsabutan ni Mayor Emiliano Melgaso ang amahan sa banay nga Artadi aron nga maangkon sa lungsod sa Ilongos ang pipila ka bahin sa hilabihang lapara nga asyenda kaniadto aron nga kabutangan kini sa mga infrastruktura nga ginahanglan jud sa usa ka lungsod sa paghatag og serbisyo ngadto sa mga lungsuranon kaysa magpabili lamang kining tanaman nga dili ang kinabag-ang hilongosnon ang makapahimos. Ug tuod man naangkon sa lungsod sa Ilongos ang kabahin sa naasoy nga asyenda nga mauna karon ang nahimutangan sa Hilongos Airport, sa Emiliano Melgaso Memorial Hospital ug ang tibuok campus sa Hilongos National Vocational School kun SNVS. Sud sa mga katuigan sa pagtimon ni Mano Emil sa renda sa magamahanan sa lungsod sa Hilongos, gipaspasan ang pagtukod sa mga infrastruktura ug usa niini ang paghawan sa lapad nga kamaisan ug katubhan, pag-abono ug pagpatag sa yuta nga alang sa usa ka tukbahanan ug natigayan gyud kini sa paglabay sa pipila ka mga katuigan. Sa pagsugod sa operasyon sa tugpahanan sa lungsod sa Hilongos, ang nahimong administrador ug nagpadagan niini mao si Mano Punyong Perez. Sanglit, siya lang ang bugtong Hilongos noon kaniadto nga adunay igong kasinatian sa pagpadagan ug usa ka tugpahanan. Gumikan sa dugay ng kawani si Mano Punyong Perez sa tugpahanan sa Dakbayan Sugbo kaniadto nga mao ang Lahog Airport dekada 60 ngadto sa dekada 70. Mao ang maisip nga golden age sa Hilongos Airport nga naghimo sa lungsod sa Hilongos nga sentro sa transportasyon sa tibuok isla sa Leyte ug di man gani sa tibuok Rehiyon 8. Mga higanting kompanya sa mga abyon di pasiruan ang naglumbaanay sa pag-abot sa lungsod sa Hilongos ug gipasubay og mga ruta nga mibiyahe gikan sa lungsod sa Ilongos paingon dito sa Dakbayan sa Sugbo. Niabot ang Philippine Airlines, Aerotransport ug ang Filipinas Airways. Tuto ka mga higanting kompanya sa abyon di pasiruan ang nanguhong dinhi sa lungsod sa Ilongos atol sa maong mga panahon. Sa maong mga panahon usab, nilipang pag-ayo ang ekonomikanong kalihukan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit, daghan ang mga Hilongosnong nakatrabaho sa mga kompanya sa abyong di pasiruan. Nipaspasab ang komunikasyon kaniadto nga pinaagi lamang sa suwat og telegrama nga ipada sa mga eroplano. Gawas niya na nakadaiyang mga panginabuhian pinaagi sa mga ginagmayng negosyo ang nanguhong usab gumikan sa kadaghan na sa mga tao nga nagsaoy-saoy sa lungsod sa Ilongos. Sigon pas katigulangan nga maundang yod ang klase sa mga tunghaan kaniadto sa elementarya man o sa high school sa dihang unang nanugpa sa lungsod sa Ilongos sa Ilongos Airport ang mga abyon nga di pasiruan gumikan sa pagkadungog sa kabataan sa dahunog sa makina sa eroplano nga nagpadung na nga mutugpa nang gawas ang kabataan sa ilang mga lawak sa ringanan hasta pa ilang mga magtutudlo naglumbaanay sila og dagan gikan sa Hilongos South Central School. Ingon man ang mga estudyante o mga magtutudlo sa karon Hilongos National Vocational School paingon dito sa Hilongos Airport o mas na ila kanya to sa tawag nga landing aron lamang sa pagsudong sa pagtugpa sa usa ka abyon ug personal gyud nila makita sa ilang duha ka mga mata ug mahikap niini ang maong sakyanan sa kahanginan nga kaniadto mga hulagway lamang niini sa libro in taon makita nila. Sa pag-abot sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 70, hinay-hinay na nga naundang ang mga biyahe sa mga abyon nga di pasiruan hangtod nga naundang yun ang industriya
Sa aviation sa lungsod sa Ilongos, gumikan sa mga bagong lagda nga gisitar sa Civil Aviation Authority kung kaap labot sa standard sa gidak-on sa mga abyon, pag-modernize sa mga eroplano, ug ang pagsitar og standard alang sa usa ka tugpahanan nga mopatugpa og usa ka commercial flight. Mga butang nga wa gyud bahatagi pagtagad, labi na ang kahimtang sa tugpahanan sa lungsod sa Ilongos. Ang Ilongos Airport atol sa paglipang pag-ayos sa iyang pagserbisyo sa dekada 60. Gipaubos kini sa administrasyon sa nasudnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang Civil Aviation Authority kung kaap og dili na iya sa munisipyo sa lungsod sa Ilongos. Hinungdan nga ang gisitar nga mga standard sa og mga improvement alang sa usa ka tugpahanan nga mudawat og mga commercial flight, way mahimo ang lokal nga pangamahanan bisan man og gustuho niini nga trabahoon. Sanglit gihikawan man sila sa balaod sa pagtandog sa infrastruktura nga iya sa nasudnon nga ahensya. Naa tinuod sa lungsod sa Ilongos ang Ilongos Airport, apan technically dili siya makatandog niini gumikan sa ubos man kini sa nasudnong ahensya nga mao ang kaap. Ang subo nga matuoran mao nga bisan man sa mismong kaap ang nisitar og mga lagda og standard sa mga tugpahanan, apan mismong ang kaap usab ang nagpasagad og wa magunok sa pagdevelop sa Ilongos Airport. Sukad kaniadtong dekada 70 hangtod karon, bisan pa man sa di na maihap nga suway nga pagpangamuyo, pagpangalyupo, sa di na usab maihap nga mga lider sa lungsod sa Ilongos nga ugmaron in taon ang tugpahanan ini. Kaniadtong tuig 2021, niabot dinhi sa lungsod sa Ilongos ang mga inhinyero nga gipadagi sa Departamento sa Transportasyon sa Kauluhan aron sa pagsuta sa mga utlanan sa Ilongos Airport. Dungan ang pagsukod sa runway niini. Sanglit, matod pa sa mga inhinyero nga ipasiminto sa DOTR o sugdan na ang development sa runway o sa kinabukan nga bahin sa tugpahanan. Apan gikan niadtong panahon na hangtod karon, wa nay ni anino pa sa taga-kaap o taga-DOTR ang nibalik o nitrabaho sa tugpahanan sa lungsod sa Ilongos. Apan taliwa na ning tanan, wa kapaungis kahayag sa paglaom ang pangamahanan sa lungsod sa Ilongos nga kahatagan ra gyapon kini og pagtagad sa nasudnong pangamahanan. Gani gisugdan ang pagtrabaho og kalsada gikan sa highway ngadto na molusot sa tugpahanan. Proyekto nga tipik og kabahin sa diversion road sa lungsod sa Ilongos gikan sa tulay sa Salog ngadto sa Pantalan niini, samtang gikan usab sa tiilan sa tulay sa Salog mopadagay na usab kini ngadto sa tugpahanan sa lungsod. Mga panghinaot nga nagpabiling nag-umido sa galamhan sa mga lider sa lungsod sa Ilongos sukat pa kaniadto hangtod karon. Ang Salog River sa lungsod sa Ilongos mao ang usa sa labing dako nga agianan sa tubig sa tibuok Rehiyon 8. Kini mao ang naghatag og kinabuhi sa agrikultura sa tuto ka mga lungsod sa habagatang kasadpan sa isla sa Leyte. Gihatod niini ang tambok nga yuta pinaagi sa tubig nga nidagayday gikan sa kabukiran patighog sa mga banika sa nakadaiyang mga dapit sa habagatang kasagpan nga bahin sa probinsya sa Leyte. Apan bisan pa man niini, aduna sa gihambin ang Salog River nga seryosong hulga sa kinabuhi sa matag hilungos nun nga nagpahipi lamang taliwa sa kaanyag ug sa kagrandyoso niini. Ang Salog River usa sa mga gituuhan sa katigulangan ug diin nagikan ang pangan nga hilungos. Sanglit kaniadto ang matag karon unya nga gihatod nga pagbaha sa lungsod giingon nga di na maihap ang makinabuhi sukad pa kaniadto ang nakutlo gumikan sa pagkaanod o ang pagkalumos og gituuhan nga sa pong nga lumos nahimo kining hinglumos og sa paglabay sa panahon nalitok na nga hilungos. Gumikan sa iyang gilapdon nga dulan sa 1 kilometro, nahimo kining instrumento nga maghatod og kalbaryo sa kinabuhi sa mga lumulupyo sa kabarangayan sa amihanan nga bahin sa lungsod sa Ilongos. Sanglit, dili man sila makatabok paingon sa lungsod kung adunay baha. Dili na maihap ang mga higayon kaniadto nga gisoyan kini sa pagbutang og tulay nga kahoy gikan sa barangay Lamak nga motabok ngadto sa Pikas Tampi. Apan
Matag-uwan, yanol kini nga lamyon sa naghaguros nga tubig sa baha sa salog. Sigun pa ni anhing Attorney Herminio Manominyong Villaflor nga base sa gisugilon sa iyang mga ginikanan niadtong tuig 1901 na sinati ang grabing baha sa lungsod Silongos nga nigayot sa daghang makabtangan ug niwatas-watas sa karaan nga pantalan sa lungsod Silongos nga ginama sa mga tinapok nga mga solidong bato kaniadto panahon sa mga katsila. Niadtong 1948, usa ka puthaw nga tulay ang giugbok sa salog nga proyekto ni Gobernador Veloso. Apan matod pa nga wa sab kini makasustenir sa kabangis sa salog atol sa grabing baha nga gihatod sa bagyong Ami ug giyanor kini sa paglamoy sa baha ug ang tulay nga puthaw nahanaw daw buwa. Niadtong 1951, natagamtaman sa mga Hilongos noon ang grabing kabangis sa harang salog. Sa diha nga gikuso-kuso ang lungsod Silongos sa malaglagon nga bagyo nga Ami nga naghatod sa grabing uwan nga niresulta sa lapad nga pagbaha hangtod sa kinapusuran nga bahin sa lungsod Silongos nga matod pas katigulangan kutob sa dughan sa tao ang gilawmon ug nisanap sa lungsod sud sa pipila ka mga adlaw. Diha sa higayon nga nigamit na og higanting nga gakit ang mga tao aron lamang nga makatabok sa salog. Ang gakit magkakarga sa mga sakyanan sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 50 atol sa pagduma ni Mayor Emiliano Mano Emil Milgaso. Nagsugod na ang pagpundar sa mga ligong infrastruktura nga magdepensa sa lungsod gikan sa grabe nga baha panahon sa ting-uwan. Giplastar ang pag-ugmad sa diki gikan sa barangay Lahos na kini ngadto sa baba sa salog. Samtang gisugdan sab ang pag-ugbok sa konkretong pundasyon sa simentadong tulay nga hangtod karon gipahimuslan pa sa tanang mga lumulupyo. Sukad pa kaniadtong karaan nga mga panahon, wa pa maimbento ang mga dump truck, loader o mga backhoe. Ang salog sa usan ini kabahin nahimong tunok sa dughan sa mga Hilongos noon. Gumikan sa mahatod niini nga perdisyon sa baha panahon sa ting-uwan o adunay katalagman. Pinaagi sa mga paningkamot sa mga Hilongos noon nga masolusyonan ang maong suliran, sukad pa sa panahon sa mga naunang tao nga ni barog nga lider sa lungsod Silongos, way puas ang pagpinsar og mga pamaagi aron sa pagsanong sa problema nga mahatod sa salog. Og sa kasamtangan, nagbunga ang ilang tanang mga kahago. Nagkontrolar na ang bulog sa tubig sa salog. Kung adunay kusog nga uwan o di ba kaha, katalagman sama sa bagyo nga makahatod og baha pinaagi sa mga infrastruktura nga gipahilo na alang lang yod sa maong katuyuan. Samtang ang konkretong tulay sukad pa sa pag-ugmok nini hangtod karon padayon nga lig-ong nakaserbisyo ug nakahatag og kasayon sa kinabuhi sa mga Hilongos noon sa pagtadlas nila sa salog. Nasayod ka ba nga adunay tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Apan bisan man niini, wa kini magkapasibaw og kalibog sa mga Hilongos noon, labi pa ang mga lumad nga lungsuranon. Nganong aduna may tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Base sa napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos, kaniadto sa panahon sa mga katsila, ang tanang kalsada sa lungsod gihinganlan pahinungod sa mga santos sa simbahang Katoliko. Sanglit, mga prayle man ang nagpadagan sa panggobyerno sa Pilipinas atol sa maong panahon. Sa paglabay sa panahon, giotro ang pangan sa mga kalye o diin gihingaan kini pahinungod ngadto sa mga nasudnon nga mga bayani. Sama na ni Dr. Jose Rizal, Andres Bonifacio, Juan Luna ug uban pa. Dinhi sa Hilongos, sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 90, ang konseho sa lungsod nipasar og usa ka ordinansa nga naghingan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos sa mga lokal nga mga bayani niini, mga kanhi mayor sa lungsod o usa ka individual nga adunay dakong natampo sa Hilongos no katilingban. Hulip sa mga pangan sa mga nasudnong bayani isip pag-ila sa ilang dakong tampo ngadto sa lungsod ug pagpahinungod asab sa ilang mga nabuhat alang sa mga Hilongos nun. Base sa balaod, ang usa ka lokal nga panggamhanan adunay gahom sa paghingan sa matag kalsada ubos sa iyang teritoryo ug jurisdiksyon. Mahimong ipangan sa usa ka LGU ang usa ka kalye tabisan unsang pangan ang iyang gustuhon. Ang Kodigo Sibil sa nasod nilatid og mga lagda labot sa paghingan sa mga kalsada. Pipila lamang niini mao
nga mahimo ang bisan unsa mga pangaan sa kalye basta dili lamang kini bastos, mapanamastamason, nag-imbitar og kagubot, dinautan o mga terminolohiya nga wa mahisubay sa Pilipinhong kustombre. Og kung ipahingan manggani kini ngadto sa usa ka tawo, ang tawo nga gipahinungdan sa pahingan sa maong kalye gikinahanglan nga sobra na sa usa ka tuig gikan sa pagkamatay ang paghingan sa maong kalsada. Dili mahimo nga nganlan ang usa ka kalsada sa pangan sa tawo nga dako pang buhi. Sa opisyal nga record sa gobyerno, ang pangan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos mao ang mga pangan sa lokal nga mga bayani sama sa Captain F. Flordelice Street, Captain D. Bilvar Street, CV Alcuino Street ug uban. Ang labing bag-o nga mga kalye nga namugna sa lungsod sa Hilongos mao ang area diha sa Metro Gaisano, Land Bank ug ingon man sa B-side terminal. Sa niaging tuig, opisyal na kini nga nganlan pinaagi sa usa ka ordinansa nga gipangamahanan ni Konsehal Edwin Falier nga naghingan sa naasoy nga mga kalye og A. Fulache Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Armando Fulache, H. Viterbo Street nga gipahinungod alang ni kanhi appointed Mayor Harry Viterbo, ug ang M. Cubio Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Marcial Alpante Cubio. Ang paghandom sa mga individual ug ang pag-ila sa ilang dakong tampo alang sa kalambuan sa lungsod sa Ilongos mao ang usa ka butang nga mahimo sa usa ka katilingban sa pagpakita sa pagtahon o pagsaludar sa mga tao nga maoy nag-ugbok sa pundasyon sa lungsod kaniadto ug kun unsa na kini siya kamalambuon karon. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba ubay? Ang makanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga pahinanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba ka ha sa 0949-5722-708. Ano na sab sila ready mix concrete Hilongos Aggregates. Amaras Pharmacy. Ania na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hit siya sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. Mahimo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Game Day Threads, your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RV Fulache Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds? Sinita sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider. This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Konsehal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, kung sa'yo pa'y ginahulat, adto na. Magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds.
Limpyo ang karne sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Calgicanonay ug ingon man sa Army Flats Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto na ta sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ingita ka mong gaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales. Disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higanti nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Kontak na ang Sunmax Solar. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YAKA program sa PhilHealth. Kumpletuhan lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Dan apalihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YAKA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong nga Sabado sa buwan matag alauna imedya sa hapon. Ang Villaflores Clinic adunay state of the art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod Silongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay ug humpungaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak. Ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod Silongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabahagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa Panglawas usa ka bahandi. Labi nga pagkaon, desente, presentable ug gamugaway nga palibot, paspas ug nindot nga serbisyo. Aw, George ka ana ta mga amigo. Klase-klase nga mga lamian nga masud-an ang imong kapilian. Ug aduna kay mga importante nga mga bisita, dili gyud ka mauawan mo dala nila diri sa George Chikaan. Aduna sab sila hamugaway nga lugar alang sa bisan unsa nga party, seminar, convention o meeting. Ana sab sila catering services sa bisan unsa nga okasyon nga mopahaom sa inyong budget. Tawagan dayon ang numero nga 0929-839-9459. Ang George Chikaan ana himutang sa Katin F. Flordelis Street sa lungsod sa Hilongos. Ato na ta sa George Chikaan. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing.
Alang sa inyong mga mahinungdanon nga mga okasyon, tapok-tapok sa inyong pamilya o get together sa inyong mga barkada, suway part ang Rafael's Resort. Aduna sila ilapad yung wanang nga haom kayo sa bisan unsa nga okasyon, birthday, bunyag, kasal o uban pang mga tapok-tapok sa kompanya, pamilya man o mga barkada. Samtang naasab sila mga lawak nga kapahulayanan sa inyong mga bisita, mga lawak nga kumpleto sa mga moderno nga mga amenities sa presyo nga reasonable ra gyud kayo. Rafael's Resort. O gusto kag mag-relax, chill ko yung pamilya, mga amigong mga amiga o mga bisita, nagpaabot sa nimo ang cafe sa Bayside. Atik pag yun og maabi-abihon ug tamis pag pahiyom ang ilang mga staff sa Rafael's Resort. Ang Rafael's Resort anaan himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Hilongos. Adto na ta sa Rafael's Resort. Nangita ka bag di kalidad, nindot nga mga disenyo o pulido nga panimay, building o edipisyo? Ni ana ang tubag sa imong panghingnan part? Ni ana ang Kawad Construct! Kawad Construct! Napamatud-an na sa ilang nakadaiyang mga proyekto sa pagtukod sa usa ka moderno nga disenyo o pulido nga pagkatrabaho nga edipisyo. Kawad Construct! Mahimo silang makontak sa mga numero sa landline 567-6833 or sa mobile phone number nga 0949-9929 106 o padangati og mensahe sa iyang messenger account si Architect Jomel Viterbo. Garantisado nga nindot na ug pulido pa gyud ang pagkatrabaho kay Kawad Construct gud na. Kawad Construct. Nagsumong-sumong ka na ba o pinangita din sa lungsod sa Hilongos ug maabangan nga Flower Homes Apartment, Charles Dorm o di ba ka commercial space? Ayaw nagapikiha yung kagalingon guys. Ni ana ang tubag sa inyong gipangita. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Safe, limpyo, hamugaway, adunay privacy, presentable ug accessible sa bisan asang dapit sa lungsod sa Hilongos. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0953-109-4210. Aron nga mahatagan og tubag ang imong mga pangutana. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Unsa pa imong gihuwat? Kontak ka na kay basig maunhan pa hinuong ka. Ang JC5 Space Rentals anaa nagbase sa CV Alquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka na ang JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Nangita ka ba og mga tao nga di lamang kay maantigo kundi eksperto gyud sa paghimo og maanindot nga mga disenyo sa panimay or building? Muhimo og plano sa usa ka estruktura or edipisyo? Dili na problema kay naa na sa lungsod sa Hilongos ang Viterbos Architects and Plumbers. Viterbos Architects and Plumbers. Mo install sab sila og moayo og mga tubo o di ba ka pipe fittings of water supply, sanitation, heating or cooling systems. Way problema na ana sa Viterbos Architects and Plumbers. Ana lang sila nagbase sa Dan Captain de Bilbar sa Hadpa kun home along the Paril sa Simbahang Katoliko sa lungsod sa Hilongos. Alang sa inyong pakisusi, kontak ka lang ang numero nga 0949-9929 106 o di ba ka padangati og mensahe sa iyang messenger account si Architect Jomel Viterbo. Viterbos Architects and Plumbers. Hey! Kapoy naglaba! Ayaw ka balaka! Kay na ang solusyon, tuol ra kaayo! Laba day laundry siya! Oh, ay, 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 ay! Oh, ay, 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 ay! Hugaw na ang sanina, ayaw nagpagduha-duha. Ihatod lang dayon, diri kami na ang bahala. Paspas nga serbisyo, di ka maghulat dugay. Limpyo ug umot, preskong-presko kaayo day. Labaday, labaday, barato ra kaayo, sulit yun day. Kalidad na serbisyo, di ka magmahay sa Labaday Laundry Shop. Happy ka pirmi day. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM.
Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Ang tukma nga takna sa 93.5 Marion FM, untop alas 10. Hilungos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilungos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilungos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Sa akong pagkatao Unya Mga gala, kumusta? Mazong good morning na po, Hilongos! Kung kanimo na higugma Welcome sa lain na sa dato pa nag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, Hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Nang ginaw kung ikaw na makikinalangan Sangan sa kinibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa tupinanggaon, manggihuna-hunaon ng pangabaga, samahan sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Ikaw ang akong inspirasyon Sangan sa satong buutan nga mahan sa lungsod sa Hilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini yung boss nga lagas kanina ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo nga dili na bungoton, Najib Montera Cubio. Makigdoyog kay pinanggahang to tagarong untop alas 11 ang tagda ni ining kabuntagon. Sigar ko kung hilongos mo Kabuntagon kay sunan ko Hilongos noon ining adlaw mga higalang Miyerkules. Tunga na po to si Mana. Oy! Adlaw Miyerkules nga igsuunan ko. Oy! Pizza 25 na. Oy! Sa buwan mga higala sa Pebrero tuig 2026. Kumusta na ikaw? Kumusta itong mga suki nga mga tigpaminaw? Ang hinaot ko nga na kamudiha karos kapiskay, kadasik, man kamaya. Inito pa nag-uban mga higala sa Tulumanon ang inyong Tulumanon. Hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Hilungos atong lungsod. Kumusta man mo karong buntaga? Okay ra mo? Okay ra mo? Ako dire dili gyapon. Aray! Sinaw gyapon tong agtang nga kalakiha. Aray! Kanos ang mga human tong kalbaryo in town. Ay. Good morning ni mga Ma'am Alma Orhil Cabradilla Dator. Wow, sani? Early bird na jud. Aray! Ang di ma early bird Ma'am Alma nga. Pila na lang makabuhok ni atong mga komersyal. Adios.
Diya parehas sa una nga taas ng kutay sa mga komersyal. Pero pilang ni kamo. O sa ko ano, oy natay gi-promo na katunig maadso ha. Oh, ato na katuto na gi-promo pag-adso. Oh. Ato na lang gi-kuridas kay porbida. Ha? Apiki na kadtong artista. Ingon wa na. Wa na lagi taon. Baita. Kuya JJ, Kobyo, macho good morning yun na Kuya JJ. Good morning Hilongos Leyte og sa tanang mga taga Barangay San Juan. Labi na nimo Manila boy. Hala. Hala, karo mga galang mga orasa dinhi sa ato sa lungsod sa Ilongos, medyo lugdong lamang gyapon no. Ang ato mga galang nga palibot no kay kuan man singan ini. Kinini ang aduna may baga lagi mga galang nga mga panganod nga amot nganong anhin sa Kabisayan magtapok oy. Ha? Siguro pa pag-asa ha? Ni ato sa ato mga galang tunod nagtapok, kuan sila mo. Gihimo lang isang bazana ni mga panganod ding ato. Kapaitan ni talaga. Oh. Muna nga doon ay mga pag-uwan-uwan itong masinati, no? O alindahaw, atong masinati matagarang unya sa mga nagtrabaho das gawas, oy pangita bug mga butang nga makasalimbong sa kalawasan, oy kay Urbida. So, maura ni mga gilag atong bugtong puhunan ng tao sa tong pangadlaw nga paningkamot. Oh, maadto man ni Nanti Aquino kay mutok-tok ro man si Longos. Saba diha, wag bae. Kita gamay ni Nanti kay maadto man. Sinaw na buong ka. Ala oy karon mga gala, matod pa sa deklarar sa Palacios Malacañang nga karon usara ka special working day. Oh, special working day. Kay karon man mga gala ang kasaulugan, no, pagtimaan mga gala sa ika 40 katuig nga anibersaryo sa EDSA People Power 1. Hilungos atong lungsod. EDSA People Power Revolution. Karon ika 40 katuig. Pero napa ni part 2, part 3, no? Oh. Kapila man ta nag-EDSA Revolution. Mo bito nang gingon nga bisan pag moabot ning EDSA Revolution part 100. Oh. Og mao lamang gyapon mga galang atong mga taras nga mga botante nga magpabuta tas atong mga idol. Di ta ka mao mukutiho mga higala sa credential o sa kapasidad sa tao nga maoy mga pili nga moy mutimon sa tong rindas mga gamahanan. Da. Bisan pagkutob ta EDSA part 100, wa ni kahumanan. Aray! Wa ni kahumanan. Kaya lagi bisag wa mga higalay klaro nga kamauhan way abilidad ha ang kita pagakpak lamang gihapon ta. Ato pagbutahan tumong oh karon special working day ang ika-40 mga higala nga anibersaryo sa EDSA People Power Revolution. Unsa man ang special working day? Wa gihalin din ni Bongbong Marcos. Ngano man? Ang EDSA kung amahan gipalagpot anang adlaw. Aray! Mao ni ang panahon mga galas ilang pagkagiw paingon dito sa Hawaii. Mao ning adlaw nga nakalsa balota sila mga galas sa Malacañang sud sa 20 katuig. Oh. Medyo traumatic tingali na nga pagka hitabo, no? Traumatic tingali na. Oh. Dili holiday, no? Sa to pa, doon ay klase, o doon na po'y trabaho.
Oh. Dili special working, dili special holiday, kundi regular special working day lang. Special working day. Unsa may pasabot nga na? Now, alang sa mga trabahador, no, mora ba ni giapas mga galas mga mga trabahante nga nagapas og dugang suhol in town. Oh, kining mga holiday, nakidi man holiday ron, matod mga galas departamentos pamuo nga ibag-o ni da, no? Wa ni mga galas karaan nga edisyon ni Asusina sa isang libro sa Libur Code. Oh. Kaya naa sa libro ni Asusina, nakabasa man ka sa kuna, 1 og 2, Libur Standard ug Libur Relation. Oh. Duha man na ka libro. Mahalon ra ba itong mga libro ha? Hay ra ka to ang mga libro. Wa ni, kaya na dito mga gala, kuan ra, special regular holiday o special holiday. Oh. Kanang regular holiday, kanang mga puwa ang kalendaryo. Oh, gawa sa Domingo. Oh. Mo na regular. Ang special katong mga ipangdeklarar mga galas Balasos Malacañang. Pero kini karon bag-o ni. Na-updated ba katong librong Asusina, no? Aray! Asusina may author adto. Oh, Labor Standard ug Labor Relation nga Labor Code. Oh. Special working day. Matod mga galas departamentos pamuo nga 100% sani? Regular pay applies to the first 8 hours of work, 100% of wage. Maura na gihapon. Maura na gihapon. Kung di ka mo trabaho, wa kay suhol. Og mo trabaho ka, maura gihapon. Agngan ra man koy na otro ni no? Gibutangan ra special working day, normal ra gud ning adlaw. Lahi man sa special non-working holiday kay doon na may 30% mga galang patong sa kini ang regular nga suhol sa trabahador. 30% kung special non-working holiday. O regular non-working holiday, 100% ang patong. Kini bag-o man ning gikuang Marcos. Special working day, mauro ko gihapon, wari na otro. May naadiri Despite the many local government units and schools have declared walang pasok, no classes in certain areas, though it is not a national non-working holiday, this status marks a shift in recent years where February 25 has not been declared a non-working holiday. Unsa may naan ini? Advisory ha? On February 25 marks the 40th anniversary of EDSA People Power Revolution. Ano ba to? Special working day. Unsa man ang special working day? Dara. Matod mga gilas Department of Labor and Employment. Duli. Special working day pay rules on February 25. Pursuant to Proclamation number 1006. The following pay rules shall apply karon. It shall be considered as an ordinary working day. Ordinary working day ra di. It shall be considered as an ordinary working day. For the purpose of payment of wages and wage-related benefits. If the employee does not work, the no work, no pay policy principle shall apply. Unless there is a favorable company policy
practice or collective bargaining agreement granting payment on a special day. Oh, pero sulagma ra ka na. Sulagma ra ka na. Og na mga inis ato, patuloy kog otro ug manadon. Pero mo ni, no, og uno na mga galay mga palisiya ang kompanya nga favorable nga to sa labor, favorable nga to sa trabahador ba? No? It shall be construed as favor sa labor. Oo. Ihatag nga to sa labor. Kay matod palagi sa prinsipyo sa labor code nga if there is ambiguity og dunay mga kalibog sa paghubad sa balaod sa pamuo ug unsay paborable sa mamumuo maoy moaplikar. Hilumos atong lungsod. Maoy moaplikar. Oh. Pero sa ato bali no? Bali. Kaya kana lamang daan mga higalang kana gud lamang daang o sa nga ini 13th month pay. Oh. Di ba? Mas naaman tay bonus kaysa 13th month pay. Aray! Ha? Ang mandatory sa balaod, ang gisitar mga galas balaod, nga kinahanglan 13th month pay naa kanang bonus. Pwede ra nagwa. Pero ang nana to, bonus na naawa, 13th month pay. Nga naman, mas gamay magbonus. Aray! Kaya may bonusan kag uskalibo, di. Katawa na ka. Ha? If the employees does not work, the no work policy principle shall apply. For work done on ordinary working day, employer shall pay 100% of the employee's wage for the first 8 hours. Basic wage times 100%. For work done in excess of 8 hours, the employer shall pay the employee an additional 29% of the hourly rate of the said day. Kanang mulapas kas 8 oras bang trabaho. Oh. Dinis ato, pik-pik sa baga, no? Aray! No? Pik-pik sa baga. Og magbagulbol ka, mo reklamo ka, padung ka pagkaputbol. Padung ka pagkaputbol. Nala. Okay. Humanat na sa EDSA People Power Revolution, ha? Humanat na diha. Kay matod pang sir ni Idos, aritas mga Marines, sir. Aray! Mga Marines. Ganahan ko maka sa naka-uniform. Bitaw, no? Kay kagahabong adlaw manggod nagpa-preskon mga higala sila si Mike Defensor, mao gyud the usual suspects. The usual suspects. Unsa man koy bertod ining Mike Defensor? Si Mike Defensor ragod ag naila bang higala nga magtanom og witness. Ha? Nakahinom do mo atong Ador Mawanay. Mga mao'y hinungdan nagtago-tago in town Senador Pamilo Lacson pila ka buwan. Kay gibutang nga ang Ador Mawanay nga kanabang planted nga witness ba? Siya may nakaingon adto. Mike Defensor. Kaya pa'y Bikoy videos. Katong Bikoy. Kinsa man tong kalaki. May lain pa. Tatak Mike Defensor. Orly Gutisa. Orly Gutisa. Ang bogtong mga igalang saksi unta nga maoy maka pinpoint ka dun ba? Doon na may klarong kasayuran nga naghatod sa kwarta nga itong Martin Romualdez. Kang kinsa matong gihatod nga saksi. Kang Mike Defensor. Hain mas Orly Gutisa karon.
Ang botoroy. Aray! Oh. Pero kagabong adlaw lahi ni. Ha? Kay ang insa mong idol usa, ang sige mong dagat mga igalang huwag daog-daog. Aray! Last termer ba tingalin eh? Ha? Last termer ni. Kaya mura bang hingran slam na ni Kapildi. Aray! Oh. Nagda mga igala og mga sakop sa Marines, Philippine Marines nga matod pa nag-alagad mga igalang Saldico as security ni Saldico kanyanto nga nangangkon nga maoy nagpinasanay sila oy. Ha? Lukdo pasan sa mga malita mga igalang puno sa sapi. Oh. Nga gitombok nga dito napunta ni Bongbong Marcos, Martin Romualdez, ditong Trillanes. Hilumos atong Kay lungsod. gibayad mga igala gigasto ngatos mga investigador sa ICC sa nakalabay mga higalang mga tuig. Oh, gi-convert pa into dollar. Ang pangutana ba giunsa kadto nila pag uli no? Ha? Di ka rekopohon mga higala sa airport pa lamang daan og magpasan ka og kamalitang punos kwarta? Ha? Murag wa matunong ang script da. Murag wa matunong gamay. Oh. Now the press con mga higala aims to unsa man? Aims to kana bang invalidate sa kaligdong ining International Criminal Court. Hilumos atong lungsod. Murabag atong gipakasama mga igalas atong mga korte. Oh. Nga kining mga tawhana, oy sapi ra may todo na ini nila. Kay ilang suway pagduhig mga igala ang proceedings karon og di ni katulon na mong adlaw sa confirmation of charges sa crimes against humanity batok ni kanhi presidente Rodrigo Duterte dito sa International Criminal Court. Ila bang isuway mga higala pag-discredit ang tarong ining maong kurtiha? Hilumos atong lungsod. Ilang sambugan mga higalag politika o korupsyon. Oh. Wa mo man intaw nasod mga higalang igdongog nga nakasuborno og ICC. Kung nakamatikod mo sa proseso mga higalas korte sa kinibang confirmation of charges, bisan gani katong yanto kato mga higalang pag-appear ni Digong, nakamatikod mo nga ang mga huwis mga higala porbida bugnaw pas bato. Aray! Ha? Bisan unsaon may insinuate sa kampo nilang Digong nga kini political ni doon na ni bulok politika kay political settling ang political scores ni dito sa amo. Oh. Unsa gigamit ra ning ICC para sa kuan. Pero ingon ang korte, sulti lang mo bisan unsa inyo sulti. Ang kami dire magbase mis mga ebidensyang gihaon diri namo. Hilumos atong lungsod. And true enough, sa duha pa lamang kaadlaw mga higala nga pagbasa sa mga ebidensya, pagbasa mga higala sa mga pasangil ngatong Digong, suma unsa may ilang gibasihan mga konkreto katong ebidensya oy ngano man tungod kay mismo ang iyang mga pamahayag mao man gyud magdiktar sa tibuok sugilanon sa kaso nga crimes against humanity nga do na mga higalay collision sa uban nga mga ahensya sa gobyerno nga donay palisiya nga gisubay ang gobyerno adtong panahona sa pag-eradicate sa mga kriminal nga wa mga higalay hostisya
mismo ang Departamento sa Hustisya ang nagpakabutabungol sa mga nahitabong kamatay o usa ni ka systemic nga paagi. Systemic ba? Ha? Doon na mga higalay sistema nga gikan sa pagka-yano pa ini nga DDS dito sa Davao ni-evolve mga higalay into a national scale. Oh. Dito giniga gikuha nila tanan. Sugid ba, no? Ang sinugdanan sa DDS base di sa mga pamahayag sa mga saksi o sa mga kiniang mga pamahayag sa mga kapamilya sa mga biktima. Oh. Kinsa man ay ilang saksi, kahong nailahan ini, kadto man si Matubato, kadto si kanhi Colonel Royina Garma. Oh. Unya, ang naka sakit ini palandongon kay mismong ilang kaugalingong mga pamahayag ang nagduot nila Hilumos atong lungsod. agiri. Oh. Giplay dito mga galang idang statement on a national television. Unsay statement mga galang ining Secretary of Justice, that is a policy that forms part of the policy sa Department of Justice. Oh. Sa former PNP chief, Bato, laliman ka? Ha? At tuwan, namoy kaila sa mga addicts, Enzo. O mga drug lord, at tuwa ilang bay. Bubuhay gasolina, pamatda Enzo. Hilumos atong lungsod. O unsa mga higalay pamahayag sa usa ka pango sa ahensya in a national television, in a speech mga higalay in public, it forms part of the policy. Sila mismo nagduot, digong. Oh, gikan sa kampanya ng adto mga gala sa idang pagkapresidente. Unsa idang pirming gipanghambog? Ang pagpamatay ni jag mga tao. Hilumos atong lungsod. Mao lagi ni. Ha? Ang ija ra mga higalang kagaral mo nagduot ni jag. Aray! Katong idang pagpardon kunuhay sa mga pulis. O kusa pa, ang idang giingon nga, kung doon na mga ning kaso na ini, ako'y responsable ni ining tanan. Uy, gikuhaan man na mga higala o gibugaton sa mga prosecutor. Ha? Kaya nga naman, ang idang pamahayag lagi, ni-reflect man sa mga panghitabo on the ground. Bintaha lagi yung tagwa. Bintaha lagi yung mga higalag di ingon sa nga, it's going to be bloody. Kung sa pagkahuman, daghan ra na nga priso, gamay ra na nga matay. Bintaha lagi yung ingon ana. Pero ang naitabo, it's going to be bloody until the last drug lord will be... Oh. Reward system. Oh. Liman ka, mas dako mga higalag reward ag patay. Ha? Mas dakog reward ag patay kaysa buhi. Nga unta sa usa ka law enforcement ba? Ha, dili man ko pulis, no? Pulis naman ko pero nakabasa man ko kog putos buwad. Nga nag-ingon dito nga ang usa ka ang pulis mga gala Philippine National Police is a community oriented. Community oriented. Dili sila sama sa AFP nga mission oriented. Kaya ang AFP mission oriented tungod kay direktamente sila mga galang makakitag combat. Engage into combat. Pero ang police, community relations mga igala sa police, ang iyang orientation community oriented. Nga sa ato pa, kung dunay operasyon, matod palagi sa mga amigong mga police niyanto, nga kung dunay operasyon, kung duna mga ni patay sa operasyon, murag maisip nilang failure ang ilang operasyon. Nga naman, doon na may kinabuhing nakalas. Pero di man nakalikasan. Pero ang ilang paramount consideration are the lives mga gala of their men as well as the suspect. Hilumos atong lungsod. Mabito nang sa hostage taking, no? Kung doon ay mamatay mga gala o doon ay hostage taking, doon ay hostage drama, hostage scenario,
ilang paninguhaon nga way mamatay. Kaya kung doon na magaling mamatay, either suspect man, biktima, or usa sa mga pulis, usa na kadakong kapakyasan sa ilang operasyon. Kaya nga naman, ang mga pulis lagi naghatag na akong value sa kinabuhi sa tao. Kaya nga naman, unsa man ang pulis, ang PNP mga igala, the law enforcement is one of the pillars of justice. Hilungos atong lungsod. Doon na maguning itawag og 5 pillars of justice ang atong demokratikanhon nga katilingban. 5 pillars of justice. Law enforcement, judiciary, prosecution, unya kining mga presuhan, reformation, o community. Hilungos atong lungsod. Wa ka sud gibutang nitong minteryo. Aray! Na kining 5 pillars of justice, mauni ang angay mga igala nga palig-unon sa usa ka demokratikanhon nga katilingban. Palig-unon sa usa ka demokratikanhon nga katilingban. Tingali puol paminaon kay dugay maguni hustisya mga igala pinagis korte. Dugay man ni hustisya kay taralon mo man kanito, no? Laliman ka nakakita kang aktong ni patay, daw man isipon di po kang inosente sa matas balaod. Pero mao man lagi na, mao man na mga igalay sistema, mao man na proseso. Kaysa atong idirekta mga igalag hatag ang paghukom ngadto sa mga pulis. Sama sa nitabo karon no. Unsa ang resulta? Kapin sa 30,000 ka mga tao nangamatay. Unsa, wa matinuod ang isang giingon nga it's going to be bloody. Aray! Ag 3 to 6 months, wa matinood. Corruption, 1 day, wa matinood. Jet ski, nga to mga igala sa Scarborough Shoal, wa matinood. Ag bugtong na tinood, ang it's going to be bloody ragasod. Aray! Oh. Now karon. Gihiklan man mga higala ang facts to ha? Facts. No? Mga kamatuoran, mga panghitabo nga dili matuis. Law sa gipahigayon mga higala nga press conference kagahapon ato bang ilamang gisuwayan mga higala pagkasama sa atong mga korte nga mabayran, nga maghukom base sa emosyon. Kanagon lamang mga kaso mga tinggalan to sa korte nga mga non-billable pero nakapiyansa ang mga suspitsado. Sa international court pwede din na dili oy. Dili. Kay bisan pag pila na imong edad diha o ikaw mga galagi pasanginlan magbayad kag mahal sa imong gibuhat. Magbayad ka sa imong gibuhat. Waingon ka nga, tiguang naman ka doon sa, wa mata mag-isgot sa isa pagkatiguang karon. Ang atong isgutan, ang isa mang nahimong kasalanan, panahon sa isang kabaskog. Hilungos atong lungsod. Panahon sa kabaskog. Now, karon, atong ipakasama mga higala, ang pagwa ba sa mga pagsalig nato sa mga institusyon. Hilungos atong lungsod. Kay dinis atos Pilipinas sumagod. Ang atong mga institusyon mga igala di wa na mga ato salig. Korte. Kay do na kay kailang huwes. Do na kay kailang prosecutor. Na dili madadson ang kaso. O do na kay ikabazad nga dako, di madadson. Maimpluwensyahan ba ang mga tao? Unya, doon na tayo institutional mga igala nga dakong distrust. Hilungos atong lungsod. Suma! Dili din na distrust ang naa ato mga igala sa atong pagtanaw sa ubos balay balauranan. Sa tanan nga mga ahinsas gobyerno. Nga naman, tungod kay ang tanan nga mga ahinsas gobyerno sa Pilipinas, adunay iyang kaugalingon mga higalang bahin sa korupsyon. Hilungos atong lungsod. Nagtuon ito DPWH na doon ay grabe mga higalang pagmangawat.
ug atong tan-awon po ning customs, akos maupod. Oh, wa ka na siguro masubra pa. Oh, kining diinar. Og atong tan-awon, og ato bang buki-gion pagkadto. Oh, wa ka na siguro masubra pa. Ang nahiklad lamang karon na bulgar pag-ayo, detalye por detalye, kini mga galang kawat gikan sa DPWH. Pero wa ning pasabot nga diha ra na kutob. Kay tanan mga galang mga ayos gobyerno porbida, kanagod lamang daang pagdakop mga galang violations traffic. Oh, dito Cebu. Oh. Asa man kadong? Sa LTO nimo ni lukaton imong lisensya o arira rin ninaho lukaton nimo? Oh. Nag-ato kay LTO, hasol na kayo. Seminar pa ka, bayad pa ka. Oh. Pintas og arira na ho, 500 ra. Aray! Ato bang doon na ba dako mga galang damage ang atong mga institusyon? Unya, ang ICC ato mga galang ang ilang gisuwayan sa pagpahid og dakong distrust. Hilumos atong lungsod. Oh. Nga nabayran mga higala ang mga prosecutor time paragod. Ha? Tanawa og naunsa. Doon na ba mga higalay pag wingi sa kamatuoran sa facts nga ilang gipanghiklad? Wa. Ang ilang mga ilang gipangbasa sa confirmation of charges are the facts. Gikan sa pagsugod sa DDS hangtod na mga higala sa pagpatuman ini on a national level, on a national scale. Doon na ba yung mga tumutumo at tuwa? Kanto mga higala, gikan to sa mga pamahayag sa mga saksi nga gikan insider mismo sa DDS, insider mismo mga higala sa inner circle ni Digong, o gikan sa mga kapamilyas mga biktima. Oh. Now, unsa may tubag mga ilas ni Pinsa ni Gopman? Politically motivated. Hilumos Nga kining tanan, pag kuan ra ni sa presidente kay giapiki sa administrasyon. Time para good. Time sa makontra na o makontra sa politika si Bongbong o si Digong, ang mga Marcos o ang mga Duterte. Pero nakuhaan ba mga higala ang kabalido sa mga gipanghiklad nga mga kasayuran, mga kamatuoran sa pagbasa mga higala sa confirmation of charges? Hilumos atong lungsod. Nakuhaan ba mga higala ang iyang tulubagon sa lapad nga kamatay sa iyang panahon? Wa tingali, oy. Aray! Wa tingali. Politika na kon politika. Okay. Politika na kon politika, pero dili ba balido ang gipag-isa mga igalang mga punto sa gipanghiklad sa confirmation of charges? Those are facts. Dili to mga galagikan na ng maharlika. Dili to mga igala mga sugilanon gagipang tuis ang kamatuoran. Doon ay gamay kamatuoran o nya sambugan o gamay mga higalang opinyon. Dili to. Those are facts. Mga panghitabo kadto. Dili to opinyon, dili to kolom o newspaper, dili to mga higala haka-haka, o dili to imagination. Kaya nga naman, ang ibang mahayag mga higala, ang ilang gipabati nga mga pamahayag, gipang-quote nga mga pamahayag as a policy, gikan mismo sa mga tao nga moay itumbok nga nakaingon atong lapad gamatay, gikang Digong, atong Batong, atong Agiri, ngadto sa tanan mga higala nga mga tao nga doon ay responsibilidad sa pagkamatay. Oo. Opinion ba to? Dili. Those are facts. Oh. Nakuhaan ba mga higala ang mga kamatuoran? Gumikan sa paglambigit sa politika nining tanan? Wa! Og ato mga higala kuluran ang ICC nga masuhulan ni sila porbida no kinsa kitong tako no? O nga kita mo mga higala sa
Diminor sa mga huwis, pastilan. Ha? Tig-apas batong bantilis. Wa ka sa emosyon. Ha? Mabito na nasa libro, unta nga, giingon nga, you can only expect the judges cold neutrality. Hilumos atong Cold lungsod. neutrality? Nga sa to pa, bugnaw pas batong bantilis. Dili sa mo sanong, di po sa mo samid. O kung sa imo sulti na, di po sa mo ingon nga, bitaw no? Ang ila dito is, maklaro ang mga kamatuuran. Oh. Kini mga galang suway nga, pag-discredit sa ICC, probida no? Desperate moves ng mga doon tao ni. Ha? Pagdaog mga Marines, okay. Oh, saktos disiplina ang mga Marines. Pero, kinsa may naggodzod nila? Kinsa may naggodzod nila? Oh, ang tao mga higalang notado kadong mutanom og mga witness. Oh. Kana laging giingon nga pagbayad mga higala sa mga prosecutor, investigator sa ICC sa ilang pag-imbestigar din sa una. Oh. Okay. Atong kalawaton, no? Granting without accepting. Nga gitagaan mga igalang kwarta. Pero time para good. In dollars mga igala ang gihatag pila to ka milyon kada bilyon ka pesos nga gi-convert mga igala sa dollar. Oh, gisod og malita. Yun sa pag-uli sa mga prosecutor. Ha? Yun sa nila pag-uli nga sa idro pa lamang daan og magbagood kag pas-an na ng usa ka malitang kwarta porbida. Rikupo ka dadson oy. Rikupo ka dadson. Pastilano. Ha? Ato bang suway mga igala og pahid ang korupsyon sa kini ang flood control kaya nakabahin pong ICC. Nakabahin ang ICC. Pida. Bentaha lagi unta mga igalag donay mga bakak nga gipang discuss dito. Wa manggoy mga tumo-tumo nga mga gipang pasangil nga tong digong. Tanan mga igala, mga dokumento base sa mga kamatuoran. In fact, ang ilang kagalingon nga mga puong may nagduot nila. Hilumos atong lungsod. Malalim ni muna. Wa naman gani mga igalay dipinsa sa gupman ana. Unsa sa dipinsa? Politically motivated. Murang bonggo. Unsa man kunoy makuha mga igala sa ICC? O mapil-apil sa politika sa atong lokal? Ha? Unsa man kutlo mga igala sa ICC, aber? Ha? Magsenador ning mga huwes diri. Ha? Magsenador mga igala sa Pilipinas kining mga huwes ha? Hi, good. Wa sila makutlo oy. Under track record mga igala has proved their credibility. Sukad pas panahong Slobodan Milosevic. Oh, sa mga warlords mga igala sa Afrika. Sukad pa dito nila. Natandog ba ICC? Wa. Oh. Karon atong gisuwayan mga igala kuan nga, warriors ato, mabayaran na sila. Sumagod ang mga pamahayag mga igalang Bidyal Dia kanya to. Gitagad ba? Wa. Ano man? Tungod kay wa sa panahon. Wa mga igalang order ang business. Dili angay tandugon. Og ato pa to, nato tay ingon nga. Bitaw no. Ay pa ha. Mo na diha. Oh, unsa small business na pud kunuta kay hapit na. Apiki man. Alas 10:44 naman di ay. Ayahaing mga Marines, ha? Sino impas ang mga loan, og limpyo ilang payslip siguro. Buda. Ato mang ipagkapariha mga igala ang
institutional damage ba sa atong mga institusyon ngadto sa ICC, which is not. Ha? Ang kredibilidad mga higala ining International Criminal Court, ladyo oras kredibilidad sa atong mga institusyon. Ladyo oras tinuod. Unsa usap pa, wa sila makutlo og mga apil-apil sila mga higala sa politika sa Pilipinas. Wa gato sila makutlo. Ha? Wa sila makutlo. Og do na mang lagi unta ni pag kanibang si bolok mga higala sa politika. Doon na naunta tayo nakitaan mga igalang nga mga tilimadon nga gitumo-tumuan si Digong, ha? Nga gipasangin lang sa mga butang nga wa ni sa mahimo. Kana mo man mga tilimadon sa na gidutan na pag-adto kay gibayran sila. Wa man manut pag-adto Digong. In fact, ang niduot ni Digong pag-adto si Jami kay kulingon. Hilungos atong lungsod. Gitumo-tumuan mas Digong mga pasangil, wa. No ko. Galing lagi kay sumadahon mo ko ingon nga I did it for the love of my country. For the love of my country. Sa country. Pagakpak ko na doon ta, pagakpak na. Nag-rent og private plane ng ICC human og bayad porbida no. Di na mo agi mga higala og kini ang mismo gani kato sila si ko ano. Private plane mga tilang Marcos pag layas nila mga higala gikas Malasyos Malacañang. Gikuha sila yung private plane ni Reagan. Private plane ha. Pag abot mga higala sa Hawaii, gipang embargo ang tanan nilang mga gipangdang mga kwarta, mga titulo, mga alahas, pila ka krit, 24 ka krit sa mga alahas o mga titulo o mga kwarta, gipang embargo sa US Customs. Lugar o private nga iplano, dili mo agi custom? Ay! Ay, good! Bida, no? Si Makoy lagi, gihukasan lang ito sa Hawaii. Okay? Pigil na sa oras, nanti po doon. At sa balot po din mga ginagmay, mga small business, init na baka ito dire. Kaningot ang upaw. At sa balot ito mga ginagmay, small business kay, Orbida, mabira mga itong motoron. Mangitaon para maning mamapuring og manonisto. Taon. Kaya mabalik pa ta mga galaman lamang nini. We will be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, potokotsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. May Mumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka,
tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, ug ang nagkurog-kurog pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw, matag adlawng Birnis? Anan himutang sa RV Fulachi Street, doon sa eskina sa Camano Vidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit kanton, bami, pansit gisado, lumi, ug uban pa. Alang siya mga order, kontaka lang ang numero nga 0929-713-8582. Mi Mumbai Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, nigo, lechon tray, mga taging-tingisista ug uban pa nga maginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex perting dugaya madunot. Madunot na lang ang laghigda. Ang higdaanan naa pa. Ni apa gyud mga party accessories sama sa balloons, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party na kayo sa Uybini Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kung ana og ni apa gyud school supplies, photocopy ug rush ID. Naa unsa pa gyud imong gipangita ato ana sa Uybini Store. Naatapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Ang atong tukma nga takna alas 10:51 na sa kabuntagon, balik ta mga igala sa paparag-uban sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon nga hilungos at tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa, ako kung wala ka. Ikaw usa sa nakasaksi, kaharuhay ko og kalisod, nang hinaot kong ikaw na mati pinalangga ko nga lungsod. Oh Hilongos, kumusta na? Good morning pag-usab Hilongos. Mahal kong Hilongos mo, ikaw ang akong inspirasyon. Welcome back mga sa paparag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Sa gihapon padayon ka mong nagpabinaw niyo boss nga lagat sa kanginan ang inyong amigo nga way paglubad. Ang inyong amigong nili ng bungoton na Jim Montiracobio makigdoyo gibinangga hangtod sa karong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Oh Hilongos, kumusta na ikaw? Kumusta man kuno moron oy? Mahal kong Nanti Aquino Boards nagrento og private plane ICC human og bayad. Good. Ay, good morning ni Kanay Konsehal. Ang ato lang the undisputed former councilor sa lungsod sa Ilongos, former councilor Cristoto Boy Ong. Good morning Sir Boy. inspirasyon. Boss Benji Honrada, mga good morning. Oy, ang idol, Pastor Eduardo Ibanez. Mga good morning dia sa Ibanez Store. Muragwa ni mo kuwabid manggaron. Matod pa ni Jao. Sakto dyan na idol. Adi ba ka di ulog-ulog na ho, no? Aray! Ano ba kagulog-ulog yun eh?
Dapat Boss Roy Mendoza. Good morning na Jeb. 30% ra ang dagdag sa sweldo, boss. Wa mag-iingon dire. Sir Rene Edos, good morning, sir. Mubalik na po ko talaga sa karabang inistoryahan ba mga igala, inargumentuhan ba nga ambot unsay gibasihan argumentuha nga og mo di ko ka malabang digong laban ka sa mga adik. Ha? Laban ko ka sa mga adik. Time paragon. Laban ko ka sa mga kriminal. Good. Mahabit na akong giingon. Og atong gamitan mga higalag krimen. Pinaagis pag kumkum sa balaod. Atong kumkumo ng balaod. Krimen man na. Atong gamitan mga higalag krimen. Ang pagsumpo sa krimen. Unsa may nakalahi na to sa mga kriminal? Hilumos atong lungsod. Apir? Unsa may nakalahi na to sa mga kriminal? That is precisely mga gala, dunay balaod nga atong sundon. Hilumos atong lungsod. Dunay proseso mga galang atong tumanon. Galing lagi kay di mataganahan anak kay dugay man na. Pareha ko gaba dugay. Suma. Kita na mo kubong taong gigabaan dadon, wa man. Dugay man ang gaba. Kayo dali pa ng gaba mga igala, porbida daghang namalit og gaba. Kung saan, mupalit ka gaba? Mamalit na gaba, papalit na gaba. Wa magpasabot mga igala nga og mutuman tag balaod. Hinglaban tas mga adis-adis, hinglaban tas mga kriminal. Wa oy. Kasi kita mo lamang kriminal. Ang ato lamang dinhi is klaro-klaro ba nga ato surbayon mga ilang proseso. Kay sahi ba lagi yung kita mga ilang masaipan? Kanang mistaken identity. Kato lamang sa una Dito ko Cebu ana. Lagi posil na sa Queen's Pharmacy, iskina ng Bromeo. Dols Bumburadyo. Giposil. Pag ando pa, pag humagposil, ningon pa ganban usa ang nag-drive as motor kay riding in tandem. Ningon pag nag-drive, mura magdi tumao. Aray! Mura magdi tumao. Laliman ka ba uroy nga nagmasaipan ka? Bito na naka-in place mga galang mga safeguard mechanism, prosesos balaod, aron nga ang atong mataral, ang atong masilutan, ang mga nakasagyon. Unsang mo ingon ta nga, atong mga korte din hikuan man, di man kasaligan. Maunay angay na itong palikunon. Dili kay angay hinon na itong mga ilang tamak-tamakan. Angay unta hinoong palikunon ang hudikatura, ang justice system. Angay may palikunon. Dili kay huyang man na, ato naman tamakan. Di no? Dili lagi ta niya na mga higala manginano. Pero katong gisuwat sa usa ka Jew, survivor sa Holocaust. Ingon siya. Puwit man to. First they came for the Jews. I don't care. I'm not a Jew. Then they came for the communists. I don't care. I'm no communist. Then they came for mga tao nga doon ay mga diferensya, mga bayot. Gipang-apil mo to sa laog mga gala sa Holocaust. Matod ba dyan, I don't care. Di man ko inaana.
And then one day they came for me. And nobody was there to defend me. Hilumos atong lungsod. Usa pa ta mo iyagak og kita na mga higalay maapektuhan. Maunay klaro na tong istorya. Way lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan. Hilongos atong lungsod. Klaro po din alas 11 na. Nina Orbas Anjing Ricto sa Anjing Stonology. Kuya JJ Cobio. Mao ni karon kay ang ICC dili naman dala og imong ingnon nga nagjok-jok raman ko. Di lagi mo salir ng ingon nga joke ra to. Ngano man ang imong gisulti ni reflect man sa ground. Pag ingon nimo it's going to be bloody. Tinuod mo pong ni going to be bloody. Wala ma bloody. Sakto gyud ka Manila boy nanapon. Aray! Ulog na mga doon. Wate igong panahon, ugma na pod. May na taglain nga hugna mga gilas confirmation of charges karong hapon. Taas ni. Thanks to our local chief executive. Likewise, we Kung nakamatikood mo, wara mga doon mga higalay naka rebat ba? O why makatubag mga higalas mga facts nga ilang gipang hiklad, no? sure Kaya matuuran lang ito, di man to mga tumo-tumo. so fast ang heart of stone. Pero maingon ta nga, gidaot sa tatay. Di mo gustong hapsa yung Pilipinas. Nahigog mamos mga kriminal. Mulaban mos mga adis-adis. The sunrise in the sky, surrounding singing. Nahigog pa na, ugma na po. Nala, ato na sila, kay alimuot na kaadso. Alimuot na kaadso. Sinaw na upaw. Tangan, kay Suras, kitibok ang puwersa. Sa 93.5 Marion FM. Sangan sa to pinanggaon manggihunaon yung pangabaga sa Mansa Lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa tatong buotan nga mahan sa Lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Oy, good morning, Ate Gina Cobio Herbier. Wa pamatao nagpisa te. Wa pamatao nagpisa, limuot gyapon ta diri. Paningot pag upaw mo nila boy. Kini yung boss kalagat sa ngina nito amigo nga way paglobat. Ang inyong amigo nga dili na bungoton nagsinaw ng upaw. Najib Montira Cobio manamilit og moingon. Ang katarong ug ang kangayan magpabiling idlas kada kun dili pangitaon sa katawhan. Hilumos atong lungsod. Adto na Minoy! Daghang salamat sa pagtubay. Adto na sila. Madong good morning Hilongos. Soar high! Hilumos atong lungsod. Surrounding summer girl